Okay, may mudto ng sab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao, may mudto Philippines, may mudto world, may mudto universe. Sa napunta mga higala, din ang atong tulumanon sa kahanginan, CONA, Catechesis on Air, o ako lang gihapon kining yung ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Akap. Abi no adlaw usa na usab karon nga Sabado, no? Adlaw na usab karon nga Sabado, pizza 17 na kini sa bulan sa Agosto tuig 2024. O ako lang gihapon kini mga higala yung ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Akap. So kumusta na mga higala? Nang ginaod ko nga naa kamong tanan sa Kapiskay sa Pangluwas, no? Medyo na uli namin tanan mga higala sa akong mga kaubanan nga nangadto dito sa kini nangadto kami dito sa San Carlos aron po sa pagpahigayon sa among tawag nato Clergy Sports Festival sa Negros ug Siquijor Islands, no? So diyan namin mga higala, no? May lawas kalois Ginoo kaming tanan man nahiuli mga higala nga may lawas. Salamat sa mga pag-ampo ha. Walay kakulian nga mga sugatan, no? Kay kining sports mga higala, kini mga sports festival kinahanglan ba yagud tunig prayers kay sometimes accident happens, no? Sometimes doon yung mga aksidente nga mahitabo tungod lagi ni ining mga sports festival kay kinahanglan masad na, pero doon yung mga emergency cases kabahin na ana. So pero although nga kinahanglan gyud nga mag sports ta, pero dili gyud malikayan, no? Kana bitang magkaunta na among mga aksidente usahay nga mahitabo kaon na gani na sa pagay matulog na magani aksidente usahay nga mahitabo. So igo di ana, no? So bisag unsang mga butanga maglingkod ka, may mga aksidente po usahay, no? Mabali na labinag ka nang nailingkuranan bitaw nga plastic nga usahay mo bali ni tiil tungod kidanlog kayo ang kinibang salog sa ato ang gilingkuran, no? Ana bang mo kuan mabali ana, no? So ano nga accidents, that accidents happens. Nahala, no? May ngunto na kanatong tanan nang ginaot kita nga na kitang tanan sa Kapiskay sa Panglawas ni ining kabuntuhon mayong lawas o naragay ko. Kumusta naman kanong puti? Okay na kayo pada mayroon ba yung lawas o naman nag-ioga medyo luya ka? Ay inanay pinapadir ko sa bulan na sa yung bunta ang mga mundo mga medyo maluya-luya kita gamay na kasutaran kitang nung higop sa sabaw sa utan maluya po dataan anong galing. Kaya ako maluya ko pa din, wala ba kung may pagkabitin, mangugo nga kumagkaon, makatulog, nga ba din. No, may ngunto na ka na itong talan. Ikaw, Mr. Cheng, kumusta naman ka, Mr. Cheng? Kaya akong kata kaya ko, Father, wala medyo lagi mo surrender, yung pag-umangkon. Kasi sa Father, pag-umangkon ba, si Alice ba, Alice Go. Surrender na nasa Padre, una ka pa sa Pilipinas mo surrender na gano'n, kahit apoy ba si tago-tago, no? Kita. Sa ato lang yung hanyo, katulad ang mga kaigsoon na nato na medyo nagatubang po mga ingon ni Ana, mas mayo na atubangon na to ungod sa mga asunto, aron nga mapadayag po na to ang katarungan, o kung na doon naman gani ang usbon sa atong kinabuhi atong mausob, no? Yun na Ana, no? Muna gitawag na to sa in English and the truth will set us free. Ayan, no? Kung unsa gimayo para nato, kana bitang kung unsa ang truth ba aran nato, unsa ang truth na makaayo nato atong ato ang gitawag nato ma-avail kung unsa mga benefits na, no? So muna, no? No, padayon ta sa ato ang mga buhatonon ni ining kabuntuhon, padayon kita sa ato ang pagpangalagad, padayon kita sa ato ang mga gimbuhaton. Alari kita mga higala sa ato ang CBCP News, balitang simbahan ni ini kabuntuhon, Pope Archbishop Brian Jimenez lumad nga tagsikihud noon or formal na gyud, no, nga na install isip usa ka obispo dito sa Archdiocese o Agana, no? Archdiocese o Agana. Kini si Archbishop Brian Jimenez mahigala usa kini sa kalumad gyud nga taga Siquijor. Siquijor noon gyud siya gani
sa diha nga gi-install kini siya isip as obispo dito. Dito yun ang iyahang paisano, no, ang atong pinalanggang obispo diri sa Diocese of Dumaguete, si Bishop Julito B. Cortez, nga may bisita dito kauban sa pipila usab niya ka mga kaubanan diri sa diocese. Balita mga higala sa Vatican, Pope Francis nanawagan karon nga paminawon ang pulong sa Dios, dili aron gamiton alang sa pagkumpirma sa atong kaugalingon nga mga plano, kung dili gamiton kini aron pagtabang pagpalambo sa gingharian sa Dios dinhi sa kanto. Lain mga higala, mao kadtong higala mga balitang simbahan ni ining kamudtuhon, ug ako lang gihapon kini yung ubos nga alagad Reverend Padre Edwin Academia Acap. Binuari kita mga higala sa atuang Saint of the Day, no? August 17, Saturday, ang ato karon nga santo mao si Saint John of the Cross, no? San Juana kini lain butong Saint John of the Cross, ha? San Juan de Dios kini siya, Santa Juana de Dios. Dili na sila pariente. Kuanda ni sila kanang ilaha mo gud ang gitawag na to religious name. Unya, she belongs to a wealthy family, no? Dato kini siya o kagikan. Unya, naka-encountered kini siya o usa ka matud pa experience sa iyang kinabuhi nga mao'y nakapausog sa iyang pananaw, no? Nagikan sa kining gitawag na to dili kayo relihiyoso nga kining gitawag na to kinabuhi, nabalhin siya ngadto sa kapagka-relihiyosa. O gani ang usa sa iyahang mga halandumon kay binuhatan mao gyud ang iyahang pag-atiman sa mga kabus, no? So nga karong adlaw may higala atong gihinumduman ang lain na pong patrona sa Katolikong simbahan nga mao si Santa Juana de la Cruz, no? Kita lang po Saint John of the Cross, no? San Juan de la Cruz, doon na po Santa Juana de la Cruz. Sabi nyo, parayon tamang higala sa ato nga mga buhatono ni ining kamitugon. Okay, niya na diri mahigala ko ang notes, ang atong nota bene. Ang atong topic karon mga higala sumpay gihapon kini sa kining gitawag nato og kini bitang sa ngalan aning Catechesis of the Catholic Church, kining CCC. Nga atong area na kita sa number 2, no? Ako naman ta Article 3 naman ta. Article 3 Sacred Scripture, or nya number 2, Inspiration and Truth of Sacred Scriptures. No? Inspirasyon ang matud pa ang inspirasyon ug ang kamatuoran mahitungod sa Sacred Scripture or balaang kasulatan, no? Sa 105, God is the author of Sacred Scriptures, the divinely revealed realities which are contained and presented in the text of Sacred Scriptures have been written down under the inspiration of the Holy Spirit. You know? Unya, God inspired the human authors of the sacred books to compose the sacred books. God chose certain men who all the while he employed them in the task, made full use of their own faculties and powers, so that though he acted in them and by them, it was as true authors that they consigned to writing he wanted written and no more. God is the author of Sacred Scriptures. Ang pinaka magsusulat gyud sa balaang kasulatan mao gyud ang Ginoo. Ang balaanong pagpasabot ni ana nga gihatag niya o gipasabot diha sa mga teksto sa balaang kasulatan, gisulat ubos sa lamdag sa Espiritu Santo, no? Sa to pa, although nga si ang Ginoo gyud mao author ni ana, pero gisulat kini uban sa giya sa Espiritu Santo. Unya, God inspired human authors of the sacred books. Sa to pa, although nga ang pinaka-author gyud, no, sa mga mao nga kanang libro mao ang Ginoo, pero
nigamit siya og mga instrumento nga mo'y musulat niini, no, kanang gitawag na human authors no. Unya tungod kay ang tagsa-tagsa lagi ka mga authors, doon na may tagsa-tagsa kapag ka estilo sa pagsulat o kinaiya sa pagsulat, muna nga dili gyud magkaparehos ang estilo sa kada libro. Kaya nga naman, aduna may mga kiniyang gitawag na tong author nga mahiligon og awit. So ang ilaha pong pagsulat sa Biblia kabahin pong awit, no? Na doon na po yung mga magsusulat nga mahiligon po nga mo kining gitawag na tong poetry, mga balat. Ang ilaha pong mga pagsulat, ang ilang pag-reveal or pagpadayag sa Biblia, pinaagi po ng mga punto, mga gitawag na to sa English of poem, poetry. Na doon na po yung mahiligon sa history. So historical po ang dating. O doon na po ikuan sa kining lain nga mga literary forms. Mao po ilang gigamit. Muna nga usa sa atong tun-an karon mao ang nagkalain-laing kinaiya sa pagpanulat, no, literary forms of the Bible, no, klaro muna ato karong tunan. So what are the literary forms of the Bible? Daghan kay kini, no, pero ato rin hinay-hinay og discuss kay dili baya po ni madali kay ubay-ubay gyud kini, no. So ang number one nga literary form of the Bible is simile, no, S-I-M-I-L-E. O diha magsugod ang gitawag na tong similarities, no, ang word nga similarities kanang simile, no, using as or like. Sa ato kanang mabasa sa Isaiah 18, no, unya kana bitaw mga style nga mura bang ipaagi ra ba og mga kana bang style ba nga ilang isulat pero ipaagi og pasabot-sabot, no, as in, as in. And number two is metaphor, no, direct or implied comparison of two unlike things, no, sama pananglit sa ikaduhang sulat ni Samuel, basahon ni Propeta Samuel kapitulo 22 versikulo 3, no, the Lord is my rock, my fortress and my deliverer. So the daughter of Zion is left as a booth in a vineyard, as a hut in a garden of cucumbers, as a besieged city. Isaiah kining 18 gihapon. No, sa ito pa, kining metaphor, direct or implied comparison of two unlike things. Sa ito pa, ang duha ka mga managlahi, no, ang duha ka managlahi nga butang maoy gigamit, no, isip comparison, gigamit nga comparison aron nga masabtan nato ang Biblia sa pananglit ka, the Lord is my rock, my fortress and my deliverer. O sa to pa, kung imong tan-awon kining bato, kining kuta, no, fortress ug ang deliverer, lahi ra man gini siya, no, pero mo yung gigamit, no, implied comparison of two unlike things. No, sa to pa, sabto na lang nimo nga managlahi ang mga butang nga gigamit, no, lahi ra gyud kaayo pero mas masabtan ginato, no, panalitan, the Lord is my rock, my fortress and my deliverer. O, sa ato pa nahimong manluluwas sama di bato ug sama sa kining koral nga kasandigan ang pagkamanluluwas sa Ginoo. Sa ato pa ang pagpadayag niini gipagamit og mga gitawag na tong panig-ingnan. No, number 3, doon na pagkita metonymy. Number 1 simile, yung number 2 metaphor, yung metonymy. The name of one object or concept is used for another because of an association of similarity between the two, no? Ato kanang ang example ni ana sa Lucas kapitulo 16 bersikulo 29. They have Moses and the prophets and let them hear them. No, sa ato pa kanang gisulti nga they have Moses and the prophets, let them hear them. Nagpasabot ka na, pero dili gyud si Moses may musulti nimo. Ang pasabot niya na is adunay mga pagtulunan, nga gipangsulat kabahin ni Moses ug sa mga propeta. No, kana bang panalitan sa Exodus, panalitan sa Genesis. Kato pa gipakisama si Moses nga mao gyud making istorya nimo, pero actually dili ang iyahang mga sinulat. Pero kung imong tanawon matud pa diri, himua, no, they have anaa si Moses
og ang mga propeta nga papaminawa sila. At sa pa, kung papaminaw nimo, sa pa nisulti gyud si Moses og ang mga propeta, pero dili. Ang buti pasabot na ni ana nga pabasahon sila sa mga sinulat ni Moses o sa mga propeta. Mo na gitawag na itong metonymy. Ano, klaro na ha? So ang una di ito nato nga gitun-an is simile. Kana bitawng puro parehos ba? Panalitan mo ingon ka nga ang gingharian sa Diyos sama sa usa ka magpupugas. Simile na siya. No? Kay dili man gyud ingon nga ang magpupugas gingharian sa Diyos, pero sama ra. Mariya itong similarities. O niya, metaphor. No? Kini maingon ka nga ang Diyos mao nga akong kasandigan ug ang bato nga akong kasandigan. Nagpasabot nga ang Ginoo bato gyud na siya, dili. Gigamit ra niyang sample ang mga butang nga bisag dili parehos pero masabtan nimo nga kung ang Ginoo bato man na sa to palig-on kasandigan. Ingon yan. Number 3, metonymy. No, as to pa the name of object or concept is used for another. Nasa to pa mo gihapon maumaora no. So muna nga they have Moses and the prophets, did them hear them. Sa to pa naaman si Moses ug papaminawa sila kang Moses. Pero dili na si Moses gyud nga musulti nila. Pangitaon gyud nila si Moses, dili. Pabasahon na sila kung unsay gipang sulat nila ni Moses. Ano mo na gitawag og metonymy. Ano? So balik-balikan nato og mahigala ha, inspiration and truth of sacred scriptures. So mga kahulugan ug ang mga kamatuoran kabahin sa sacred scripture. Wala nga kinahanglan gyud nga adunay eksaktong kahibalo ang usa ka tawo nga mopasabot kabahin sa Biblia kanang gitawag nga Bible study aron nga kamong mga gipangtudloan dili masalaan. So muna nga kuyaw-kuyaw kay ng Bible study o niya ang gigamit niya nga pag-interpret sa Bible kanang gitawag bito nato og fundamentalism. Kana bitong literal nga pagsabot kay di gyud na pwede. Kasi ako nang gisabot kanada ingon nga ang Dios mo ang akong bato ug ang akong kasandigan. So ito pa ang Dios bato di ay dili taon oy. Ang ipasabot riya na nga ang Dios lig-on o kasaligan o makasalig ka kaniya. Dahil kami nga ako ang Diyos mao ang bato nang sa to pa ang Diyos di ay bato gyud ay na dili no. Puti pasabot riya na nga muna gid ang tawag og gigamit ang usa ka butang aron ipasabot ang usa ka butang. Muna gitawag nato og metaphor. Ha. So kana ha sample na padayon nato ni discuss ug that the inspiration and truth of the sacred scripture. Importante gina siya ha kay ang uban ra ba nagsalig gyud dayon magsigi quote og Bible nga muna ang pasabot na ayaw no kay ang Biblia dili na siya ingon nga usara ka paagi sa pagkuan literal dili lahi na siya. Okay, klaro? Pero dinhi na lang una kita kutob. Ako lang gihapon kini yung ubos nga lagad. Reverendo Padre Edwin A. Manamilit na usab kaninyo. Manalangin ka na itong Diyos magkagahong tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Good noon, Pilipinas!